Misangpot sa dinumugay ang pag-check sa mga basura ug gagamitan sa kapulisan nga ipagawas sa KOJC compound sa Davao City. Dihang nagdumili ang kapulisan nga ipakita ang sulod sa ilang bit-bit nga plastic bag sa mga miyembro sa KOJC. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha sa KOJC legal team pasado alas 6 sa gabi adlong Huwebes, makita ang grupo sa kapulisan nga dunay dala nga itom nga plastic bag nga ginapagawa sa KOJC Cathedral. Makita sab sa video ang pipila ka mga miyembro sa KOJC nga daw gustong lantawon ang sulod sa maong plastic bag. Pagkataon-taon, nagkainitay ang sitwasyon tuod nagdumili ang PNP sa pagpakita sa sulod sa ilang dalang plastic bag hangtod misangpot kini sa pagdinumugay. Ang maong insidente nasubli dihang gipalagan sa usa ka police officer ang ginapahigayon nga pag-check sa KOJC member sa mga gamit sa kapulisan. Bakit yung gamit namin yung check nyo? Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang Police Regional Office 11 kalabot sa maong insidente. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa 1 Mindanao.